Dong, ining hisgutanan sa gira. Kay gisaway mga higala ni BP Sara ang administrasyon karon nga matod pa wadyoy gihimo kuno alang sa pagpangandam. No? Lahi man po na kabalo na kaw sa tubag ni Claire ana. Abangan, no? At tangi mga higala ang tubag ni Claire ana. Sigurado ta ana, suko na po si Claire ana mga higala kay kaning ang utok man gud ni Auntie Claire naka-program na against Duterte gyud na siya bay, no? No? Naka-program na. Sige, Dong, mabinaw na to, Dong. Wala tayong nakikita, no, na ginagawa ng administrasyon. Ang banta ng giyera, narinig na natin yan noong taong 2022 pa lang. Nakita na natin yan sa lahat ng mga briefers, lalo-lalo na yung galing sa mga foreign governments, na meron silang tinitingnan na posibleng giyera ng taon na 2025. Isang year lang ang ligas, kumbaga, ang ligas sa tuig na gisulti. 2025 nangyari ang giyera 2026. So dapat noong 2022 pa lang naghanda na ang pamahalaan na ito. Pero wala tayong nakitang paganda at wala tayong nakikita na pagbibigay man lang ng solusyon sa mangyayaring problema sa susunod na mga buwan at sa susunod na taon. Wala tayong nakikita, no? Right, na ginagawa na... Alas 8:53 mga higala, sumatod pa ni BP Sara 2022 pa lang, doon na yung mga briefer, doon na yung mga information ba, kining mga trusted information nga moabot sa ilaha, nasayra na nga doon na gyud mahitabo mga higala no nga giyera in between US o kaning Iran mga kaigsuunan. No? 2025 tong ilahang projection nga posibleng mahitabo pero niligas lang isa ka tuig but then again nahitabo siya mga igsuon. Actually, kung mangandam ka mga higala, bisan pag dili mahitabo, daog na ka, no? Because when you do not prepare, you are preparing for downfall. Di man na ha? Kung dili ka mangandam, usa na siya kapabaagi sa pagpangandam sa imong kapildihan. Pero kung mangandam ka mga higala, mahitabo ba na o dili ng imong gipangandaman, walay mawala nimo. Di ba? For example, kung ang atong gobyerno mga higala nangandam unta by 2022 kay nasayra naman atong daan, through our intelligence report, kay so nasayra namang daan, doon natay contingency plan, doon ay contingency funds, nga dili kawaton bay. No? Kung gihimo na daan may gala, and then wala na hitabo ang gera, mangutana ko nimo, mapildi ba ang Pilipinas? Lugi ba ang Pilipinas? I think dili man. Ngano man, naaraman di ang kwarta. Pwede ba na siya mabalik nga ito mga higala sa treasury na to, sa panudlan na to? Pwede din nakatrop ang Arnel? Yes! Nga naman lagi itong sa PhilHealth nga 60 billion, nga ilamang ipabalik, nabalik man lagi. Ay! Pwede na siya bagay igsuon. Ang pangutana, gihuna-huna ba ng BBM? Wala. Ay! Nga naman, unsay gihuna-huna mga katropa? Ang gihuna-huna, unsaon si Digong pagpadalas Netherlands, unsaon pagpa-impeach mga higala si Sara, o unsaon pagkawat mga higala ang binilyon. Ay! Kung na nasa ilang huna-huna magakaigsuunan. Kaya klaro pa lang ning gipangandaman. Karon, mayingon si BBM, hindi man ibig sabihin na wala tayong ginagawa, naghahanap man tayo ng pwede nating, karon pa ka mangita. Muna ginaingon may gala, ay ha pa ka man na po, og naigo ka na. Ay kabuang. Lagi, kayo tinuon ang istorya. Anak pa ka mangandam, kung wa na nawingig ng imong papangig mga higala. Kabuang. Wala na. Ulahin na ang tanan. Naikanta na ay. Ulahin na ang tanan. Nagitong, another rin dong, naikanta na dong, ulahin na ang tanan dong, diara. Para nimo sa imo BBM. Kisa may mo baligya ni mo oil karon panahon na in taon. Na nagkalisod ang tanan. Ulahin ang tanan. Ulahin ang tanan mong pagmahal. Ay aduna na'y tag-iya, king lawas ug kalag, uban ang gugma ko. Oras ba ito na tayo 57 minutos na pasado, alas 8 sa buntag. Ulahin
na ang tanan. Dong, ang atong pulso dong, itira pa na to, dong. Kaya pa, dong? Kaya pa? O taas-taas na. Video na lang. Dito na lang sa, kung ano, para makapuli sila dayon. Sige. O, mga katropa, ulahin na ang tanan. Preparation gani. Kabalo ko, masuko si Auntie Claire, anak, mga igala. Kulang ang isa ka oras o isa ka adlaw, may igala nga banat ni Auntie Claire, anak, kang Sarah. Pero nakita ni mong punto, mga igala ni Sarah, kung nakabalo naman di ay ka, nga posibleng mahitabo ang Gubat 2025, bay, dapat nag-prepare ka. Dapat nag-prepare ka. O sa imong preparation, bagay soon. Sa imong preparation. Una sa tanan, kabalo ka nga, ang atong fuel apektado na. Ang atong mga oil apektado kay anak tagakuha nila. So, you should have look for another source. Dili kay karon pa ka mangita, bong. Tulo sipon gyud ka nga presidente. Ala? Tulo sipon gyud ka. Mura kag sinubita. Karon pa ka mangita. Kisa may mo baligyan nimo aber. Kisa mo baligyan nimo ron nga nasod, nga mga nasod mag-isig safety man sad na. Baligyan mo namo kami. Nyag mahurot ning amo ron at makapalit tayo Miss Middle East nga di man. Ingon ang Iran nga, kami ready ra ba mig napulo ka tuig nga gira? Ha? Ready daw ang Iran, mga igala. Og napulo ka tuig nga gira. Imagine og napulo ka tuig way oil, mga igala. Ug unsa na lang ni Pilipinas, mauga-ugahan ta kay oil. Alas 8:58 na, mga igalam. Sayo tag extra karon, gumikan kay mo sunod karon taon-taon ang ato mga igalang mga kapulisan, no? Ini ato mga kapulisan, mga igala. Kanuna ni maabtiko ni bantay sa atong palibot, naglantaw mga igala sa kaayuhan alang sa atong katilingban. Yagi kinahanglan dire ang ato mga igalang kooperasyon diha sa katilingban. Labi na sa mga dunay mga nahitabo nga mga krimen, no? Dili pa igo ra ta mag-post diha sa social media. Isumbong nato sa otoridad. Bullseye! Alas 8:59 na may kalandag na sa bunta.